Kaya ako pa niyo to sir, kaon ra kan lamang ko ng buwa Sus. para mabusog. Nag-antos ra lamang ko sir, kaya nin kalisod lagi. Nin way ikapalit ng bugas. Na, sahay lagi sir, gutom mo na ako, mag-antos ra kan lamang. Naglisod ng mga glakaw nay, makadaog pa day ka sa mga gulay. Oo, Nay! Nay! Mayong hapon. Nagunsa man ka diha? na naging kuray, magkaon ng buwa. Ngano man nay, wa day kay bugas? Ya, may ako bugas? Wala kay bugas? Oo, Sus Ginoo. Nagkurog-kurog naman ka nay oh. amo mga doon. Nagkurog-kurog na ka ba? Wa kay kaon nay. Wala day may bugas sa inyong balay? Kaya lagi, baligya man ta kong gulay. Ay nagbaligya ka gulay. Oo, palit ng bugas. Mo nang kanan lang buwa ang imong gikaon. Sus, Ginoo. Nagkurog-kurog na pud. Unsa man ni imong baligya nay be pakita ako? Kuan, patula, Ano, be? dabong, Nahalina na kanay. Ila may imong halin? nakapindra 200. 200? Haman da imong pamilya nay nga nganong nanarbaho pa man ka nga tiguang naman kanay pila na edad nimo? 83. Jesus Ginoo ko. Haman da imong pamilya nganong ikaw may nagsuroy aning kuanay? Gayang di man ko gatod maghunong kay ya may ipalit na ng kape, asukar. Mao? Mm. Napa kay asawa nay? Ya na bayo na ko. Bayo na ka? Sus, nikaon na lang kag buwa nay kay wala mo'y bugas inyong balay. Kaon ra kan lamang kay ya pa mamakauli ko sa bayay. Mukaon ra man ako pag uli. Pag uli, mukaon na lang ka pero wala pa kay paniudto karon. Kaya ako pa niyo to sir. Kaon ra kan lamang ko ng buwa Sus, para mabusog. nagkurog-kurog naman ka na yo. Ginoo. 200 pa imong income. Unsa pa mangang orasa nagkuan nay, naglibod aning kuan, nagsuroy aning gulay. Kuan alas 9. Alas 9 pa ka naglibod. Naa pa kay mga anak nay? Daon minjo naman. Minyo na imong mga anak. Dahil dyan mga bata 8 ka buok. Utso ka buka. Aman karon nagpuyo. Daon ra sa silingan ra kami sa kuan. Pero tinagaan gyapon kasi imong anak nay. Tinagaan ako kung dahil sudan, dahil labugas, tagaan ako. Tagaan ka. Maayo noonay no. Pero believe ko sa imo hanay banay nakapanginabuhi pagyapon kanay bisag Na tiguwang na kanay. maghinay-hinay gani, kay dakan makapalitan bugas. May gulay pa kuman, ato ko sa lungsod. Agto ka sa lungsod ug nay Oo. gulay. Unsa man sa lungsod magbaktas na ka. Sakay ng baw-baw. Unya pag abot sa lungsod baktas imo na ding isuroy. Dili, mag-ingkod ra ko sa munisipyo. Magingkod ra ka. Oo, damay mo palit. Nag-antos ra lamang ko sir, kaya nin kalisod lagi. Nin way ikapalit ng bugas. Ikaw lay isabilin sa inyong kuanay, inyong balay. O sana na ako eskwela. Ang kanang imong eskwela, kung sa ikaw nagpa-eskwela ana? Oo, ako nagpa-eskwela. Unsa man na imong apo? Oo, grade 7 na. Grade 7 na, ikaw Oo. nagpa-eskwela? Oo. Sus, believe jud kay ko sa imo Naglaw nay. dito sila dako sir. Uma nagpa-eskwela man ko na imo apo. Ako ikaluyan ako ng Ginoo na maka-eskwela na ako apo. Kana nay ampo lang jud kas Ginoo ha. Ang dabis nato sa Sandigan ay ang Ginoo. Ha? Kay ang Ginoo nay naglantaw ra man na sa tuwa labi na sa imong sitwasyon karon nay. Sus naniudton lang taong kaog kuan no buwa sa lubi. Oo, na sahay lagi sir. Gutom mo na ako. Mag-antos ra kan lamang. Mag-init-init ang tubig, magkuha ng kape. Inom. Sus ko. Karon nay maora na imong halin karon 200. Ampo ra ka lamang sa Ginoo sir kay magsandig sa Ginoo tabangan kita para marataw alawas. Kana nay ha maayo na imong ginabuhat nay nga mo ampo ka perminti sa kahit taas-anay kay ang Ginoo nay walay imposible basta magampo tanay no. Oh, labi na ang atong pagampo sa Ginoo nay kinasingkasing. Ha? Diri sa atong kinasingkasing jud nga pagampo nato nay ha. Oo. Naglaong bitaw sila sir. Ako mga silingan o man nakapa-eskwela mangkaw naya may imo mahimo. Lang ko
Oo, yaya ako mahimo. Pero ang Ginoo nagtanaw dako. Kana Tungod kana sa ako kapobre. kana nay, Oo. kana mayo. Pasag diir na istorya silingan nay, at least ka ikaw ang imong pagsalig sa Ginoo nay lig-on. O mo nay mayo. So karon nay nakoy ihatag sa imo ha. Mayo na lamang. Namo koy bugas dala nay. O imuha na ni nay o. Nay, imuha na ni bugas nay ha. Oo. Para makapal o nay bugas nay. Sus Ginoo. Karon nay nakoy ihatag sa imo nga kwarta ha. Oo. Nay o. Salamat sa Ginoo nakaloy-an pa kauntana na mahinumdum ka dako. Grasya na sa Ginoo gikan na yan nay. Mandapit ninyong balay nay. Dito sa kaan sudlo nun pa man anak bayan. Nay ihatod ta kasi mismo sa inyong balay. Oo. Okay ra kay para makita ko sa inyong balay nay. Sus Ginoo. Kana nay magpalit kag sudan na ha. Karon nay tagaan ta pa kanay o. Ihurot ko lang ni tanan akong kwarto nay o. Napa nay o. Na ado na. Ha? Yan ang imo. Sige lang. Ayaw ka bala ka sa kuha nay. Ha? Oh, salamat. Nahinat pa untana nakaloy-an ako sa Ginoo. Kaloy-an ko sab na dapay imo moabot. Salamat nay. Ya ko inidong damhan na makakuan ako ng kwarta sa imo. Wala ka nagdahom nay nga nay mo tawo nga mohatag sa imong kwarta. Oo. Mo? Makakupot ako ng kwarta tungod sa ako paningkamot magbaligya ng gulay. Dapay ako eskwela sa adlaw-adlaw 50 pliti. Mo nang maningkamot ka nay kay para Oo, naningkamot na doon ako, sir, para maka-eskwela doon na ako. Eskwela. nay ako nay believe kay ko sa imuha nay nga pagka apuhan kay ngano nay taliwala sa imong edad karon nay. Nakauna-huna pa ka sa imong apo sa kaugmaon sa imong apo. Naglaong gani si Dalagi, sir. Sa sunod tuig na maka-eskwela pa ko. Maka-eskwela pa ka kung buhiin ako ng Ginoo. Na di pa ko kaon. Sige lang nay, ampo perminti sa Ginoo nay, tagaan pagtaas sa kinabuhi sa Ginoo ha. Basta magampo ka perminti sa Ginoo nay ha. Pagsalig perminti sa kahitaas-an nay kay ang Ginoo nay kabalo na mulantaw sa ato ug unsa atong kalisod sa atong kinabuhi ha. Basta ang importante nay lig-on atong pagsalig sa iya ha. Naglaong bita ko, Ginoo, buntag, mag-ampo ako sa Ginoo na, Ginoo, tagay ko sa maradaw na lawas, na hinaot pa unta na, naggrasyahan ako ng Ginoo na, sa apay ako makanan, kabot. Sige nay, maura to nay, karon ihatod ta ka sa inyong balay. Oo. Okay ra sa imo? Oo. O sige ta. Dali. Ako rin bit-bit lang ani nay bi. Kani pod imong kuan nay bi. Tanay. Dali nay. Hala, maglisod naman day kag lakaw nay. Naglisod naman kag lakaw nay, makadaog pa day ka sa mga gulay. Oo. Di kalayo day sa imong baktasan nay no. Layo mo jud day imong balay nay. Ha? Layo jud day imong balay. Oo, dato pa dito. Believe jud kong nanay gyud. Buhaton ang tanan para sa iyang apo. Sir no, layo gyud day imong balay ni nanay. Bukid naman eh. So karon mga ma'am sir no, naana day ko sa balay ni nanay. Nay, salamat kayo sa Ginoo nay ha. Oo. Amping ka perminti nay. Si nanay naluoy jud ko ni nanay kay intaw nagsudan nagkaon ra intaw buwa kay walay panadto. Oo. Oo, nagkurog-kurog na jud intaw si nanay siyang kagutom. Pero sige nanay ha. Ampo lang perminti sa Ginoo nay. Ang importante nay nga nakaanhi ko sa inyong balay ha. Oo. Sabi, wala na ang dingding kuan sako. Sa net na lang dingding. So nay, ang imong apo nay, wala dire haman ang imong apo ron. Eskwela. Na-eskwela ang imong apo, so ikaw ra isa dire karon. Oo. Ikaw ra isa kay eskwela imong apo. Sige na hanay, maura to na hanay. Oo. Ampo lang permintes kinuunay, ang ginuunay kanunay naglantaw sa imo ha. Oo. Kaloyan sa Ginoo na tagaan pa ko sa taas na kinabuhi. Kana nay. Naka-pa-eskwela lagi hapon sa sunod tuig. Sir, salamat.
Nahatag mo dako, nakapalit ako ng bugas. Sige lang nay. Importante sa tunay nga makatabang tagisig katawa. Sus nagkurog-kurog pag yun din taon si nanay oh. Sagdir No? Kalayo sa mong gibaktas ang iyang baktasan, tabing layo agad. Nakaabot gihapon kita. Pero believe ko, nay, believe ko sa imuha nay kay gibuhat nimo tanan para sa imong apo. Ha? Oo. Believe ko sa imuha nay kay sa imong pangidaro nay nagunahuna pa ka sa kaugmaon sa imong apo. Oo. Believe ko. Sangko akong believe sa imo nay. Oo. Salamat kayo nay ha. Oo. Dili Salamat sa imo. Why problema. Believe ko sa imo nay, believe ko. Amping perminti nay ha. Oo. O sige, dili na mi magdugay nay, magtanong Wala ha. na, sige. Sige nay. Malapok lagi ka mo. Sige lang, ayaw nagkula ka sa mo. Malapok mo. O sige. ko. Sige nay, agto sa amin nay. Salamat dong. Sige.